Maingudto naman sa inyong tanan mga kaigsunan diha sa Davao o salamat sa Ginoo kay aduna tay laing kahigayunan nga makapadayon sa atong serye nga atong giumpisahan duha ka Domingo o duha ka semana nga miagi mao ning spiritual wholeness or wholeness pagka usa o pagkaayo nato no, spiritual wholeness, spiritual healing. Unya ato natun-an sa miaging mga semana nga kinahanglan nga makaila kita kung kinsa kita sa atubangan sa Ginoo, ang ato identity. Unya sa miaging semana pod na tun-an nato ang usaon nato nga makalingkawas kita sa rejection, kanang pagbati nga kita reject or sinalikway. Ato ginang batunan nga sa Ginoo akseptado kita, gidawat kita sa atong pagkakita o sa iyang grasya baguhon kita nga kita dili na mobati nga kita sinalikway sa Ginoo. Niini nga udto ang ato naman pong pagatun-an mao na ang freedom from fear, ang pagkalingkawas or ang kagawasan gikan sa kahadlok. O akong basahon ang usa ka bersikulo diha sa Lucas 12 bersikulo 32. Mao ni giingon, pipila lang gayud kaninyo ang nagasunod kanako. Apan ayaw kamo kahadlok tungod kay pagbuot sa inyong amahan nga paharion kamo sa iyang gingharian. Ang giingon ni Kristo dinhi nga pipila lang gayud kaninyo ang nagasunod kanako, dili daghan. Pero ayaw kamo kahadlok. Kay nganuman tungod kay ang mga reliyon sa panahon ni Ginoong Kristo nagbatok gyud kaniya, ang gitawag nga Judaism, ang mga Romano, daghang mga tawo nga dili mutuo, wala mutuo kay Ginoong Kristo. O ang tanan nga mituo kay Ginoong Kristo na appeal pod sa ilang kasuko o sa ilang pagkontra kay Ginoong Kristo. Mao man nagiingon niya nga kung ako nga inyong magtutudlo gikasilagan sa kalibutan, how much more kamo? Ayaw kamo katingala kay niining kalibutan magaantos kamo. You will suffer tribulation. 1:16-33. Pero magkalipay kamo, be of good cheer kay ako kining gidaog kining nga kalibutan. So, ang pagdasig ni Ginoong Kristo din sa Lucas 12 bersikulo 32 nga aduna siya'y handom nga kita maghari sa umaabot pagbuot sa inyong amahan nga paharion kamo sa iyang gingharian. So dili kita magakahadlok. So mao na ang atong pagtutukan atong pagtuon ini nga udto. Ang unsaon man nga may kagawasan kita sa kahadlok. Ang kahadlok natural na gibati nato. Actually ang kahadlok dili na natural. Kung may usa ka tawo nga walay kahadlok, dili na siya natural. Buting nun nga dili siya normal ba nga tao. Normal lang na tao nga may kahadlok. Pero kung ang kahadlok naghihimong imbalance na, kung ang kahadlok murag ma-out of proportion na, kay kanang natural fear, kanang kahadlok nga, for example, nahadlok kita magkasakit mo nang kaon kita eksakto or atiman kita sa atong health, atong lawas. Nahadlok kita magkasakit, natural na nga sakto na nga kahadlok. Nahadlok kita nga wat na tagay ikapalit o panginanglanon nato mo na nga trabaho ta timakas kita or nahadlok kita nga ang atong mga kabataan di maka trabaho og maayo mo nagipa-eskwela nato or nahadlok ta nga ang atong
balay lungkabon di manirado ta. So ingon ana nga mga kahadlok natural na or gasa na sa Ginoo. Pero kung mag-overrule na pareha ba sa usa ka tawo nga di katog kay ang sunoy sa ilang silingan mutugtugaok. Nya di siya katog nagreklamo siya sa tag-iya sa sunoy. Ingon niya sa nga pre, di mo ko katog ng imong sunoy kay magtugtugaok man na. Kinig lawom ng kadlawon. Ingon sa tag-iya sa sunoy ang silingan nga pre, nga naman di ka katog kay kausara man ang magtugtugaok sa kadlawon. Di man na maghangtod yun ito sa alas 5. Kausama lang. Siyang maubitang na di ko katog kay nagpinaabot ko kanus amo tugtugaok. So ingon ana ba nga imbis ang makontrol niya ang kahadlok, siya na noon na control sa kahadlok. Siya yung gibati. Ingon pa sa ikaduhang Timoteo 1 versikulo 7. Ang Dios wala maghatag kanato sa iyang espiritu aron maulaw kita sa pagatubang sa mga tao, kundili aron sa paglig-on kanato og pagtabang nga mahigugma kita sa uban ug makapugong sa atong kaugalingon. Wa kay makuha ni sa atong Bisaya sa akong version. Kay gingon din nga wala nagahatag ang espiritu nato og espiritu sa kaulaw. Actually ang kaulaw din kaulaw sa pagkatubang sa mga tao sa ato nga English spirit of fear. Wa na dili na sa Ginoo nga may espiritu kitang mahadlokon. Kana nga mahadlokon nga giingon din ni Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Kanang sa English pa na kanang timidity. Di ko kayo kakuha na sa Bisaya, sa Cebuano, timidity. Kana bang mahadlok ka sa way rason? Kana bang mahadlok ka nga tungod kay na-overrule ka na sa kahadlok, timid. Na mga tao nga mahadlokon bisag way angay kahadlukan. So dili kita gitagaan sa Ginoo o spirito sa timidity nga batasan kini or kahadlok kini nga yutanon or mahimong demonic pod kay di man iya sa espiritu sa Dios. So ang epekto sa kahadlok dako og epekto sa atong kinabuhi. Kay dili na mo apekta sa ato lawas kundi sa tibok yang atong kinabuhi, espiritu kalag nato hasta sa atong panglawason. Kay kang usa ka tawo nga mahadlokon murag dumalahan sa kahadlok. Pareha ba ni Elias? Si Elias gihadlok ni haring ni Jezebel, asawa ni Ahab. Mabasa na to na sa unang hari, kapitulo 19:3 hangtod sa 4, First Kings. Unang hari 19:3-4 nga patyon siya ni Jezebel. Mo niya itong mabasa sa versikulo 3. Nahadlok si Elias busa miikyas siya ngadto sa Beersheba nga sakop sa Juda ug gibili niya didto ang iyang sulugoon. Unya mibaklay siya og mga usa ka adlaw paingon sa kamingawan. Mihunong siya og milingkod ilalom sa kahoy ug nagaampo nga mamatay na lang unta siya. Mingon siya, "Gusto na Ginoo, kuhaan na lang ang akong kinabuhi, wala ako'y kalainan sa akong mga katigulangan." Tungod siyang kahadlok, mipalayo siya ug nagbaktas siya. Usa ka adlaw niya nga baktas. Way hunong-hunong mo nang pagpahuway niya sa punuan sa kahoy. Discourage kayo siya. Muna epekto sa kahadlok. Tungod siyang kahadlok, adrenaline na siguro to ang nagtukar sa iyang kinabuhi nga nilakat sa tibok adlaw. Ug sa according sa mga pagdugay-dugay nini sa nga mga 100 kilometers kuno ang iyang nalakat o di mo mino sa usa ka gatos ka kilometro. Basta tibok adlaw siya nga naglakat ug di ning lakat nga ordinaryo nga lakat. Apil sa ning dagan ni tungod sa kahadlok. So kapoy kayo siya pag abot niya dito sa Beersheba. So sa punuan sa kahoy nga juniper, gipangayo ni sa Ginoo nga patyon siya.
So mo nay di na tumasabtan. Palayo gani siya kay aron di mamatay, kay patyon siya ni Jezebel. Pag abot dito, mangayo man lang dahil siya nga patyon siya sa Ginoo. Murabag, wala lang yung ta siya mula yung palayo, hago-hago o lakat, kay gusto man dahil siya gyapon mamatay. So mao nay inconsistency ba? Na kung naibang hadlok, wag di nabitaw mo ang iyang pangunahuna, di na insakto, tungod kay ginumalahanan sa kahadlok. Unya, sa Daniel pod, sa gipakitaan ang usa ka hari nga si Belshazzar, mao ni ang anak ni Haling Nebuchadnezzar, si Belshazzar nga iyang tamas-tamasan ang mga utensils sa templo. Gainom si Belshazzar uban sa iyang siguro sa iyang mga general, unya iya man gipakuha ang mga kupa, mga tasa nga ilang kini nga mga tasa gikan sa templo sa Jerusalem, ilan ning gipangda sa Babylon. Ina sa mao ni ilang giipisan, mo to nga ang Ginoo gapakita kaniya pinagi sa may usa ka tudlo nga nagsulat sa bumbong pagkakita sa hari, mo ni giingon sa Daniel 5 bersikulo 6, nangurog og nangluspad ang hari sa tumang kahadlok. Nangurog og nangluspad. Di ba? Naka-experience mo ani nga sobra kahadlok nga nangurog ka, nangluspad ka. Di ka kibag unsay imong himuon. So kanang kahadlok, sa ako nag-iingon, gasa ka na nga normal, natural sa ato, kay kung wate kahadlok, di kita normal. Kay maghimo kita og mga desisyon nga dili eksakto. Sa atong kaugalingon. Pero kung dumalahan po kita sa abnormalities sa kahadlok, mauna ni ang problema. Tungod kay nagdumala ng kahadlok sa atong dalamhan. So diin man gikan ning kahadlok atong tan-awon sa Biblia, kung diin man gikan ning kahadlok, ang gisugdan gyud sa kahadlok didto gyud sa garden sa Eden, sa dihang nagpakasala si Adan ug si Eva. Sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva, didto nagtubo o nagturok ang ilang kahadlok. Miabot ang kahadlok sa ilang kasing-kasing. Kay ngano man, nagtago sila dito sa kalibunan, dito sa kakahuyan. Unya, mao ni gingon sa Genesis 3 bersikulo 8, sa dihang bugnaw na ang hangin sa kakapunon, nadungog nila ang nagalakaw ang Ginoong Dios sa tanaman. Busa nanago sila sa kakahuyan. Apan gitawag sa Ginoong Dios ang lalaki o gipangutana, hain ka, mitubag ang lalaki. Nadungog ko ikaw nga nagalakaw sa tanaman ug nahadlok ako, tungod kay hubo ako, busa mitago ako. So kining tawo nga guilty, una gani tay guilt, mahadlok kita. Kining tawo nga guilty, dili makaharong og atubang sa tao nga na-guilty siya, di ba? Kung naatay giutangan niya o takabayad, mulikay ta, no? Na ang paglikay, di ta gusto nga mo harong ng tawhana. Bisan pag unsa siya kagamay, dako ikaw. Madaog gyud ka sa pagbati nga guilty ka, no? So kanang guilt mao ni unang nabatian o nabatyagan ni Adan ug ni Eva sa dihang nagkasala siya. Bagi sugod sila sa Ginoo nga ayaw gyud kauna ng bunga. Sa laktod nga istorya, nagikaon nila, na guilty sila. So nagpanago sila sa dihang nabatian nila nga naglakat ang Ginoo sa garden. Mo ni gingon niya nga, nahadlok ako tungod kay hubo ako, busa mitago ako. Ang kahadlok nagresulta sa tungod sa iyang kauwaw. Di siya makaharong sa Ginoo tungod sa iyang kauwaw, sa iyang gihimo. Nga kana nga kahadlok ni Adan, dili eksakto, dili healthy nga kahadlok, tungod kay imbis nga iyang kana nga kahadlok, mo respetar siya sa Ginoo, mo simba siya sa Dios, mangaysog pasaylo sa Ginoo, ang iyang gihimo mahinoon nga nagpalayo siya sa Dios. Kay ngano man, ang kahadlok nagsugod na nga ang usa ka tawo
vulnerable, wa na siya hublas siya sa tubangan sa Ginoo. Why covering? Nasiparar siya sa Dios pero what siya covering? Buting nun nga wa na siya protection. Maunay gikadlukan ni Adan nga hublas siya sa tubangan sa Ginoo ug ang iya na sigurong gipamatian o ang iyang gihuna-unaan nga ang kapungot, ang paghukom sa Dios di na mapugnan para sa ila tungod kay wa na siya covering. Hublas siya, hubo sa tubangan sa Ginoo. Ang kauaw nag-abot sa iyang kinabuhi. O maunay himuon gyud sa yawa nga sa dihang makasala kita, mahadlok kita sa Ginoo nga mahadlok kita sa Ginoo nga iya kitang dayaan sa yawa nga iya kitang linglahon, i-deceive kita, linglahon kita niya nga adi na kadawaton sa Ginoo tungod sa imong gihimo, di na kadawaton sa Ginoo kay sobra ka na makasasa, di na kahigugmaon sa Ginoo, ang kapungot sa Ginoo di na mapugnan. Actually, lingla ka na kay why sala nga di mapasaylo sa Ginoo. Of course, sa Biblia na ay sala nga blasphemy against the Spirit nga di na mapasaylo tungod kay ang tao nga gi-convict sa Holy Spirit niya di maginulsol, di man siya maginulsol. So di gyud siya mapasaylo. Kay hard man niya kasing-kasing. Mao na gitawag nga blasphemy against the Spirit. Pero kung na-convict ikaw sa balang nga espiritu, unya naa ang paglingla sa yawa nga kahadlok ang miabot yung kinabuhi nga dili eksakto nga kahadlok kay abi nimo tungod kay nadala ka sa paglingla sa yawa nga di na kadawaton sa Ginoo, ang Ginoo magpakita siyang kapungot sa imo. Mo na nga magpanago na no, di na mo duol sa Ginoo. Mao ni gihimo ni Adan ug ni Eva. Dili eksakto nga kahadlok. Mahadlok kita tungod kay Ginoo tinuod, balaan, matarong. Pero sa baylo ni ana, mahigugmaon og grasya sa Dios nga makapasaylo sa atong kasalanan. So mahadlok kita sa eksakto in a sense nga ato pong gitamod nga ang Dios mapasayloon, mahigugmaon, maluluyon. Pero mao man ni gitanom sa Yawa gyud kanato pareha sa iyang paghimo kay Adan ug ni Eva. Mao na nga nagpanago sila sa kahadlok. Ang kahadlok nga nauwaw sila o wa nila makita nga kung mangayo sila pasaylo sa Ginoo nga ginulsol, pasayloon sila sa Ginoo gani giduol sila sa Ginoo ngano man. Giduol sila sa Ginoo aron tagaan sila tsansa nga ilang mangayo sila pasaylo. Gitawag man gani siya sa Ginoo, Adan diin ka, wa ba kakita ang Ginoo niya? Of course nakakita ang Ginoo kaniya, di ba? Nabay matago sa mata sa Dios. Pero gitawag lang sila sa Ginoo aron kadto nga pagtawag para to kay Adan nga ma-realisar niya iyang maamguhan nga nakasala ako sa imo Ginoo. Pasaylo ako sa akong nahimo nga kasalanan kay gikaon na mo ang bunga nga gidumili nimo. Pasaylo kami. Pasayloon siya sa Ginoo pero unsa may gihimo niya. Imbis nga mga pasaylo ang iyang gihimo, iya man gibasol ang iyang asawa. Ang asawa gibasol pud ang serpente. Wala sila nagahinulsol. So tungod kana kay dili healthy nga hadlok ang nagahari sa ilang kasing-kasing. Wala sila kakita nga ang Dios mahigugmaon o maluluyon sa nga mapasaylo kanila. So doon na kabay kahadlok ingon niya na di ka mo paduol, di ka mo basag Biblia, di ka mo paduol og di ka mo kung sa Ginoo kay makaingon ka nga di nadgo ko dawaton sa Ginoo kay sobra na ko nga makasasa. Actually doon ako na istorya ni nasa Leyte sa una nga mao gyud yang giingon, pastor, kung nahibaw ka lang sa akong gihimo dito sa Manila, di na gyud ko mapasaylo sa Ginoo sa akong gihimo sa Manila. Pero wa man siya magsulti kana kung unsay gihimo dito.
Pero ingon niya nga di gyud ko mapasaylo. So naluoy ko sa iya, yung ko nga unsa man ka itom ang atong kasalanan, ingon pa sa Isaias 4 versikulo 6 nga unsa man kadagta sa mansa sa kasalanan nga atong nahimo, ako ka ng pagaputiun sama sa usa ka niebe, sa usa ka snow. So actually wala kitay hublas kita sa tubangan sa Ginoo, makauulaw tungod kay makasala kita, pero abi nimo ang Ginoo gahatag ka nato og covering. Dili kita kinahanglan nga mo'y mutakop sa atong pagkahublas sa tubangan sa Ginoo, kay ang Ginoo naghatag ka nato og covering. Siya ang mo-cover ka nato, kay ngano man kung atakihon kita sa yawa nga tanawar ko na imong gihimo, balik-balikon ang atong ginahimo, mag-guilty kita tungod kay iyang balik-balikon. Actually, nate kabiring tungod kay ang dugo ni Ginoong Kristo mo na nakalimpyo sa atong kasalanan, na unta pareho nga unta mahitabo to kay Adan kay iba nga di na sila maulaw kung nangayo sila pasaylo sa Ginoo, kay ang Ginoo andam yung mo pasaylo kanila. So atong mabasa sa Henesis kapitulo 4 nga ang Ginoo nag-cover kanila sa panit sa hayop, skin of the animal, mo ni giingon sa Biblia. Buting nun nga mamatay gyud ang hayop, kay di man pwede na nga kung makuha ang panit sa hayop kundi mamatay ang hayop, aron makaangkon sila og covering, kay ang Ginoo gyud ang nagtakop kanila sa ilang pagkahugbo, sa ilang pagkahublas, pinaagi sa panit sa hayop. Ug mao nay picture, mao nay larawan nga kita gitakpan kita sa atong kaulaw, sa atong kahadlok, pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Busa ang tanan nga Kristohanon, kung ikaw nakadawat ni Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas, ang atong covering mao nang ginagihimo ni Ginoong Kristo, ang iyang sakripisyo sa cross, ang iyang hamili nga dugo. Mao na ang atong balikan nga di kita magpalingla sa yawa nga ang kahadlok na mo iral sa atong kinabuhi, kay didto sa cross iyan ang gisulbad ang tanan natong kasalanan didto. Why kasalanan nga wa maapil niya sa iyang paghugas sa atong kinabuhi. Gani upat mabunag ning kalibutan, upat mataw ning kalibutan, namatay na si Ginoong Kristo para sa atong kasalanan. So mauna ang covering nga kinahanglan nato nga masabtan. Kay kung doon na kitay covering, doon na kitay protection gikan sa Ginoo, ang atong kahadlok mawala, di ba? Pareha ba nga kung naibagyo, unya nakasabalay nga konkreto, unya ligon kaayo, di ka madlok kay nakay covering, nakasusulod. Pero kung payag lang imong gipuy-an nga bagyo nga para sa bagyo nga Udet sa Bohol sa Negros, grabe ka kusog, mahadlok yung ka kay di ka cover sa imo. Pero ang covering nato mao gyud ang dugo ni Ginoong Kristo. Atong matubang ang yawa nga mulingla ka nato nga di na tinuod, kay ang dugo ni Ginoong Kristo, ang iyang grasya, iyang grasya o kaluoy nagpabilin, dili siya magbago. Sa Salmo 91 versikulo 1, adunay larawan sa covering dinhi nga nindot nato nga mapamalandungan. Kaya Salmo 91 gikan sa 1 hangtod sa versikulo 7, basahan ko. Si bisan kinsa nga mangayo sa pagpanalipod sa labing halangyong Dios nga makagagahom, panalipdan niya. Makaingon siya sa Ginoo, ikaw ang akong tigpanalipod ug ligong taguanan. Ikaw ang akong Dios nga ginasaligan. Luwason kagayod niya gikan sa mga litag ug sa mga makapatay nga mga balatian. Panalipdan kaniya sama sa usa ka langgam nga nagpanalipod sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Sa iyang pagkamatinuanon, panalipdan kaniya og labanan. Dili ka angay mahadlok sa mga makalilisan nga mga pangitabo, sa mga mutakboy nga mabalatian,
ug sa mga katalagman nga moabot sa gabi man o sa adlaw, bisan linibo pa ka mga tawo nga ang mga matay sa imong palibot, ikaw dili maunsa. Dili ni naga ma-claim nato nga ingon nga kung ang Ginoo na nato di na gyud ta makasakit, di ta ma-COVID o di ta magkahatang problema. Ang kay kuan man balak man poe man ang hulagway lang din hinga ang Ginoo mao'y nagpanalipod kanato sa mga pag-atake sa yawa nga bisag kay ang pagpanalipod nga gisaad sa Ginoo kanato panalipod nga spiritual. Sa physical nga aspect sa kinabuhi nato, unsa may ingon sa Mateo 10:28. Ingon ni Ginoong Kristo, ayaw kahadlok kamo sa makapatay sa lawas. Apan kahadlokin ninyo siya nga makapatay sa inyong lawas o kalag sa impyerno. So ayaw kamo kahadlok sa makapatay sa lawas, buting nun nga gitugot niya ang kinitong lawas. Makasakit ni, mag-deteriorate ni, makalagnas ba? Ang tao, pagbunag niya, di man yun namingon nga magkabata, magtiguang mga siya. Pagabot nga magtiguang, magkasakit. Sunod sa kasakit, mamatay. Ayaw kahadlok sa makapatay sa lawas. Buting nun nga, ang pagpanalipod sa Ginoo kanato, dili necessarily sa lawas nun nga pagpanalipod. Kay kinirabang mga bersikulo kining sa Salmos 91 gigamit ni sa uban nga di nagyug ka ingon dinhi nga di nakatakbuyan og balatian sa bersikulo 6 ug sa katalagman nga moabot physical ang ilang gi-claim dinhi nga di nagyug ka moabot di ka masakit di na tinuod. Si Pablo dunay tunok nasakit si Pablo. Si Epaprodito sa unang Timoteo Pilipos kapitulo 2 nagkasakit, hapit siya mamatay. Kining atong lawas nun nga kinabuhi, di ni mo dunar ni kalibutan, part kini sa pag-curse tunglo sa Ginoo sa kasalanan ni Adan ug ni Eva. Ayaw kahadlok yung sa Mateo 10:28 ay kahadlok makapatay sa lawas kundi kahadlok siya nga makatambog sa inyong kalag o sa inyong lawas sa impyerno. So may giingon pa nga kung ang tao nahadlok sa Dios, wala na siya laing kahadlukan. Spiritual ang emphasis ni sa Ginoo kanato di sa pulong sa Dios. So ang dugo ni Ginoong Kristo nagpasiguro kanato nga magpanalipod kanato sa mga pag-atake sa yawa. Karon ang yawa di man gyud na mo surrender, magsige man gyud nagbalik-balik sa ato. Nya nganong do naman siya balik-balikan sa ato tungod kay di man ta perpekto, makasala pa man ta. So kung makasala kita, na gyud ang guilt. Pero kung mga tagpasaylo sa Ginoo, pasayloon kita sa Ginoo o gihugasan na kita, dili na kita mo entertainar anang gitawag nga false guilt. Kung ang atong kasalanan gipangayuan nato pasaylo sa Ginoo, ingon pa sa 1 Juan 1:9, ang Ginoo nato matarong og matinumanon nga pasayloon kita, hugasan kita sa atong tanan nga kasalanan kung ituad nato, i-confess nato ang atong mga kasalanan sa Ginoo. 1 Juan 1:9. So kung i-confess nato ato kasalanan, pasayloon kita sa Ginoo. Di na kita dapat magbati og guilt, ana. Pero kay ang yawa amahan sa tanan nga butigon, mga bakakon, balik-balikan yung kita aron mo batyag kita, mubati kita og false guilt. Og diha na kita mohadlok nga diha sa Ginoo nga sayop nga hadlok, timid nga paghandok. Okay, usap ka rason nga batunan nato na tungod sa covering sa dugo ni Jesu-Kristo, aduna pay saad sa Ginoo kanato nga walay makapahimulag kanato sa pagigugma sa Dios.
Roma 8, versikulo 38 o 39. Ni kamatayon, ni kinabuhi, ni butang sa ibabaw sa langit o sa ibabaw sa yuta, silawom sa yuta. Miski unsa pa nga tinuga, unsa pa nga creature, walay makapahimulag kanato sa paghigugma sa Dios pinaagi kay Kristo. Bisan kamatayon. Mubitaw nagiingon ni Job nga bisan pagpatyon ako sa Ginoo magsalig ako kaniya. Though he will slay me, I will trust in him. Job 3:15 nga bersikulo, Job 13:15, nga bisan pagpatyon ako sa Ginoo magsalig ako kaniya. Kaya ang kamatayon dili makahimulag sa paghigugma sa Dios. So, ang tao nga nakahangop sa walay pagbag-o nga paghigugma sa Dios, dili mahadlokon. Basahon ko sa 1 Juan 4:18 sige sulti ni Juan dinhi. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang hingpit nga gugma nagakuha sa tanan nga kahadlok. Ang tao nahadlok tungod kay may gipaabot siya nga silot kay wala pa gayud niya mahibalui ang paghigugma sa Dios kaniya. Di ba mo na kung gigugma kita sa Dios, niyo pa din niyo, ang tao nahadlok tungod kay may gipaabot siya nga silot. Pero wala na may silot ang iya ni Kristo. Roma 8:1, dili na nakondena. Therefore, there is no condemnation to them who are in Christ. Dili na kita paggahukman kung naa na kita ni Kristo. Ang gugma ni Kristo, dili magbago kay nakasala kita. In the first place, nahibalanan sa Ginoo sapagkat wa pa kita mataos kalibutan nga makasala kita. Pero dili na pod na endorsement nga magsige kita pagpakasala. Kay kung magsige kita pagpakasala, giabusahan na to ang grasya sa Dios. Wa kita kasabot nga luwas kita sa kasalanan aron mahimong matarong ug balaan. Mobalik man ta sa lapok nga gilimpyuhan na ganita aron di ta maliguan, di ta mantsahan or madumihan, no? Mahugawan sa lapok. Mubalik nun ta dito. Mo nang wa makasabot sa grasya sa Ginoo. Pero kung nakasabot kita sa grasya sa Ginoo, gikuha kita dito aron limpyuhan, aron mahimo nga magbalaanon. Pero bisan unsa na to pag kinabuhi nga balaanon, musipyat gyud kita kay naa pa kita ning unod-non nato nga panginabuhi ning kalibutana. Pero salamat sa Ginoo nga sa panahon na makasala kita, di kita magkaingon nga magbag-o ang paghigugma sa Dios kanako. Kay ang ingon diri sa 1 Juan 4:18, walay kahadlok diha sa gugma, ang hingpit nga gugma nagakuha sa tanan nga kahadlok. Mao ni akong gitamod sa akong mga anak na sa gagmay pa sila. Nga kung makasala sila sa balay, di ko sila mahadlok. Namo kay ginikanan man namo sila, di man magbago ang among pagtan-aw kanila nga ginikanan tungod kay nakabuak sila baso o nawa ang cellphone. Ibaylo ba nimo mga anak sa nabuak nga baso o sa cellphone? Kung tarong ta nga ginikanan, di na to ibaylo sila. Pero subo, no, usahay ang mga ginikanan nga dili magbago ang ilang pagtan-aw sa ilang mga anak. Tungod kay gusto nila ng mga anak hingpit. Kinsa mga tao nga hingpit ng kalibutan. So, mao ni akong gipalimton sa ako mga anak nga kung naamoy nahimong dili maayo, unta musugid mo, musulti mo namo nga ginikanan dili sa inyong barkada. Kay masubo ang akong singkasi nga adto pa ko sa uban makahibaw kay dili ka mo gasulti ka namo. Kami masakitan kami kay siyempre dili maayo ang inyong gibuhat, pero dili gyud magbago ang mong pagtanaw sa inyo. Kay bisag unsaon anak gyud namo kamo. So makabuak og baso nabuak ng baso, sige lang na. So next time pagbantay nga di mahulog ang baso kay dangog luwa kung manabon ka. So ingon ana ang atong kaimtangan sa tubang sa Ginoo, dili magbag-o ni bisa unsa ka gamay
o dili minusan bisag unsa ka gamay ang pagigugma sa Dios sa ato kung napakyas kita kaniya. Kay ingon pa dinhi walay makabalhin sa pagigugma sa Dios kanato. Di kita madlok. Ang yawa lang ang sige sulsul kanato nga naatay timidity, naatay kaulaw nga kahadlok nga mo'y makaparalisa kanato. Atong akong challenge bago ko magtakop ning atong pagtuon ning sa ano to makalingkawas kita sa kahadlok. Ato yung atubangon ng atong kahadlok. Kung sa may kahadlokan, failure. So may kahadlokan sa kinabuhi. Kana nga kahadlok natural ba na nga kahadlok? Basin kung nagsobrahan na ang imong kahadlok nga na-paralyze ka na. Dapat imong dawato na imong angkunon, imong i-recognize. Unya, hinulsulan nimo Ginoo sayop gini. Kasalanan gini nga nagpadala ako sa akong kahadlok, nagpadala ko sa lingla sa yawa. Unya, atong ituan sa Ginoo. Atong ikumpisa sa Ginoo sa rin magpasalamat kita nga gipasaylo kita sa atong mga kasalanan nga nagkulang kita sa pagsalig, nagduwa-duwa kita sa Ginoo, ang kahadlok mo nagdumala sa atong kinabuhi dili ang Dios the fear of God ng kahadlok sa Ginoo dili na pareho sa kahadlok sa dunay dautan nga may tabo sa atong kinabuhi. Ang fear of God nagingon sa Biblia nga pre sa Proverbs 9 verse 10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, o Proverbs 1:7 nga the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Kana nga kahadlok respeto. Mao na kung giingon ngayon na kung mahadlok kita sa Ginoo, wala kita iangay kahadlokan. Kay kabalo kita nga di siyang kabag-o sa may tabo sa itong kinabuhi bisag di na ito masabtan. Ang tanan nga gihimo sa Ginoo kanato, ang motibo sa Ginoo, motibo sa pagigugma. Ang tanan nga nitabo sa itong kinabuhi, direct man or indirect, gitugot man o iyag yung plano sa itong kinabuhi. Bisag di ta makasabot kung sa lintungan ana, di ta kasabot kung sa mabot sa ugma. Kasi ning COVID, di ta kay bag unsa may tabo sa ugma. Gitugod ni sa Ginoo pero nakabulag man ni sa pagigugma sa Ginoo kanato. Kahulugan ba ni nga i-abandonar na kita sa Ginoo dili? Naituyo ang Ginoo kanato. Everything works together for good to them that love God. Kung natin pagigugma sa Dios, gitabod na to ang Dios nga dili magkasayop. Everything works together for good to them that love God. So ang gugma sa Dios maunay nakapalig-on kanato nga naatay gipanalipdan kita niya kung itugot man, kung makatandog man sa atong lawas pero di gyud na makakuha kanato sa kamot sa Dios ang atong spiritual standing before sa Ginoo dili magbag-o. Well, kasakit kita. Kay mo man sa dinhi sa kalibutan, wa may modunar na to ning kalibutan na. Mawa ang atong mga kabtangan pero dili man mo lang mo hangtod yun pero ang atong kalag na naa sa Ginoo secure gyud na. Nahingpit kita sa pagigugma sa Dios. Walay makakuha kanato sa pagigugma sa Dios. Walay makapahimulok. So hinatunta nga dili kita na dumalahan og kahadlok sa atong kinabuhi. Kay ang Dios ang nagpanalipod kanato. Balik kita sa cross. Gihimo ni Kristo Jesus sa cross. Kung namatay si Kristo Jesus sa cross para kanatong tanan, doon na ba unsa mga butang na unsa kadako na nga di mahatag sa Ginoo, di mahimo sa Ginoo, nahimo gani niya nga mamatay sa cross para sa kanato. Unsa mong butang nga di niya mahatag kanato? Kung ingon niya sa Roma 8:32, wala gi pakyas sa Ginoo amahan nga gihatag niya butong anak.
unsa mang butanga sa kalibutan nga di niya mahatag kanato. Nang madlok man ta. Tungod kana sa paglingla sa yawa, di kita magpaningla kaniya. No, magampo kita. Ginoo, salamat gud ni ining udto sa among pagtuon sa imong pulong. Ang hagit Ginoo, ang challenge mo ni nga di gyud kami magpadala sa lingla sa yawa kay ang iyang gibato kanamo ang bakak nga kami naapa sa na gusto niya nga mo bati mi og guilt, mo bati mi og kahadlok na unhealthy nga kahadlok, timidity. Ginoo, tuloy kami nga dili kami magpadala sa iyang panlingla unta mo among tamdan ang imong ang kamatuoran. Ug ang kamatuoran mo na maghatag kanamo og kagawasan na dili ka magbago sa imong paggugma kanamo. Ang imong gugma naghingpit kanamo. Ang imong gugma nagahatag kanamo og kasiguraduhan nga dili na kami mahukman kay naa na kami kay Kristo. Nautunta nga ang tanan nga pamati nakadawat o nakaangkon ni Ginoong Kristo ang kinabuhi. Kung doon naman Ginoo nga wala pa gyud nakaangkon ni Ginoong Kristo, unta makahinulso siyang kasalanan ug dawaton si Ginoong Kristo sa iyang kinabuhi ang Ginoong manluluwas. Aron maangkon niya ang kasiguraduhan ug ang iyang kinabuhi. Doon na nagyoy hingpit nga kasiguraduhan nga ikaw ang iyang seguridad Ginoo. Wala na uban pa. Salamat ining imong pulong ug kini ang magiampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga Ginoo namong manluluwas. Amen.